What's up guys? Maayong gabi. So, ang atong hisgutan karong gabi is about kanang useless nga sub for sub. So, actually kani nga topic guys, pirmi man ako ning hisgutan sa akong YouTube channel. Dayon napod ko i-cover ani nga napod ko gama nga ani nga video about sub to sub. So, after mga years kapin nga pag YouTube no, na-realize na ko during ato nga time, sige pa ko og sub to sub. Dayon, na-realize na ko nga pagdagan is panahon, wala gi ayo ang sub for sub. So, kamo nga ming ari dire just comment unsa inyong mga experience about sub to sub, and then ang akong tambag gid ninyo ayaw gid mo pag sub to sub kay useless lang gihapon ang inyong effort sa pag YouTube kay wala mo'y klaro nga audience, wala mo'y kanang solid nga fans nga mutan-aw sa imuhang content. Dayon kung maggama man galing ta og content, kinahanglan nga naa gyud siya essence sa imuhang viewer. Ingon ana kay importante ang pagkahimong YouTuber no. And then kani akong channel dugay na ni siya. Nag-earn nako sa akong YouTube channel pero wala pa nako madawat ang ako ang sweldo. Kay wa pa man kaabot og $100 na mo man threshold good nga i-maintain nimo aron makasweldo ka. So almost a year na nga akong kuan YouTube sweldo is wala pa maabot due to anang sub to sub og bati nga content, nagkasaksak sinagol nga content. So guys, kung ikaw bago pa ka nga nagsugod og YouTube, start your YouTube channel wisely. Think about kadang mga wise nga content nga imuhang magama sa imong YouTube channel. So, maura na akong ikatambag for today. Thank you. Salamat sa pag-listen. And then, click like and then also subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat.